Hello, good morning. Ni ana sadta partner, live na sadta. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga naghatag ka nato na sab sa lain na pong adlaw sa atong naandan nga buluhaton. Hallelujah. So manlakaw na sad mi. Ato na sadta sa ato ang masuroy na sadta sa ato ang lain na pod nga adlaw sa ato ang panag himamatay rini sa atong Facebook live. Hallelujah. Partner, naka-live na ta ha. Salamat sa Ginoo nga ato kining kanunay nga tagan og panahon tungod kay maugid kini ang katuyuan sa Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Maunsa man kita kabisi nining kinabuhi naagid tay panahon sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Usa ato sang bation ang atong mga minahal nga mga kaigsuonan, partner. Ang atong mga ang tanan nga magsusunod ni Kristo. Hallelujah. Kay di man kami ang inyong gisunod ani. Ang pulong nga mianhi sa kalibutan. Aron paghatag sa iyang kinabuhi. Aron ang mutuo kaniya dili malaglag. Hallelujah. Hindi makabaton sa kinabuhi. Madagayaon gayod. Amen. Praise the Lord. Maayong buntag sa atong naimutangan sa Tibok Amerika. O bisan asa kamong dapita karon ipahimutang sa Dios. Hallelujah. Maayong kaudtuhon sa Tibok Europa. Hallelujah. Maayong hapon na karon ngadto sa Tibok Middle East. Ilabi na sa nasod nga pinili sa Dios sang Israel. Amen. Hallelujah. Hapon na karon. Og nagpasalamat kami sa Dios sa tanan natong mga kaigsuonan, mga OFW sa Tibok Kalibutan, residents, immigrants, o ang atong nasudnong Pilipinon sa Tibok Asia, no? Dili lamang sa atong nasudnong Pilipinon, kundo sa Tibok Asia. O bati kita kanila, partner. Amen. Sa Japan, Singapore, Taiwan, Korea, China, hallelujah. Sa Tibok Kalibutan, Cambodia. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan nga naadiha nagkugisad sa pagpananom. Amen. Hallelujah. Pagpananom sa pulong sa Dios. Ay mao kini ang binhi. Nagkinahanglan natong itanom sa tibuok kalibutan sa bisan asa kita dad-a sa Dios. Amen. Ang atong nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa makaingon kita sa atong nasud, daghang kayo ang giuhaw, gigutom sa pulong sa Dios. Panining kauhaw o paggutom sa pulong sa Dios, daghan raghapon ang nasukwahi. Panini magampo kitang tanan sa katawhan sa Dios sa Tibok Kalibutan. Mausa raon niya gid kita sa hustong panahon nga gitakda sa Dios. Amen. Ang atong magpabilin kitang mainampuon sa tanang panahon. Dili kita mo buhi o di kita mo laylo sa atong pag-ampo. Ay kanang pag-ampo mo na pinaka-importanting parte sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Hallelujah. Usa, ang among mga pag-ampo, ang among mga pangindahay, kaninyong tanan, nga nagpabilin kamong mauswagon.
o mabungahon sa tibuok ninyong kinabuhi. Kitang tanan, ang Diyos nangandoy nga kitang tanan magkinabuhi nga maswagon, mabungahon. Kay ang iyang tumong sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, dili ang pagdaot ka nato, kundi ang paghatag ka nato og ingnon ta maayo nga ugma. Mao nay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. O sa ato gayud usag pahimuslan ang kinabuhi nga gihatag sa Dios diri kanato pinaagi sa ato ang pag-alagad sa Dios. Kay ang mag-aalagad kaniya sa kinasingkasing gayud makabaton, no? Salamat sa Ginoo, no? So atong hunaon-naon mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal namong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayo pagbuhi, hantod nga mahuman kita. Sa tanan natong mga kaparyentihan, atong mga kaigsuunan, atong mga kahigalaan, atong mga kasilanganan, mag-usa kita nining orasa sa pagsaw nining iyang mabulawan ng mga pulong, maghatag ka nato og kabag-uhan sa dagan sa atong kinabuhi, kabag-uhan sa atong panghuna-huna, kayuan sa atong lawas kalag espiritu, ug sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kung ato kining ikinabuhi. Amen. Praise the Lord, no? Ito kita dito lingkod. O, di bang kainit? Dili init. So magpasalamat kita sa Dios, no? Kay samtang naglakaw kami ning kadalanan, among maaninaw nga ang panahon nagkilom gayod, naghilom ragid sa mas maayo kini karon dili kayo init sa ato ang ingnon ta palibot samtang kami magapadayon sa pagpamuhat ingon nga mga sulugoon ya ni Kristo. Amen. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Dalaygon ang Dios walay katapusan busa. Sa di pa kita mo adto sa unahan, partner, mag-ampo na kita. Amen. Yes, Lord Jesus. Dadono sa nato sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-ambitan. Amen. O pwede ba akong ihatag nimo ang panahon? Alam sa pag-ampo, no? Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Sige. Praise Ampo na. God. Thank you, Lord Jesus. Ama, ikaw nga mong Diyos, buhi, kamahalan sa tanan, nagbuhat sa iyo, tawag sila. Wala na ilahin Diyos, gawas kanimo, Ama. Amahan, salamat sa iyong pagkuhan ka na mo, samtang kami na mo. Nagpamuhat, ini nga mong buluhaton, Lord Jesus. Ikaw mag-auban ka na mo. Amen. Paghatag ka na mo kusog kabaskog sa among mga kalawasan, grasya, panalangin, buo dagaya ni mo ka na mo. Mga tusab sa mga katawhan nga nagpaminaw ni ining atong buluhaton, ang tingog sa atong Ginoong Kristo nga iyang gipasupot diri ka na mo. Amen. Salamat kay Lord Jesus sa imo uban ka na mo, O Diyos. Salamat sa imo pagpanalangin sa mga katawhan na karon nagapaminaw ug nagatutok ni ining imong Tuluman. buluhaton, imong tulumanon, Lord Jesus. Hallelujah. Igo lamang kaming gibuhat imong nga bakanting panudlanan, Lord Amen. Jesus. Apan ang tinuod ikaw, ang imong mga pulong mainigwa sa among mga baba. Sa ngalan ni Jesus. Lord Jesus, hallelujah. Salamat kaayo sa tanan. Salamat sa pabor, salamat sa kusog kabaskog sa lawas. Salamat sa grasya, gugma, panalangin, bubo, padaгаyan mo kanamo. Salamat sa mga padalangin nga imong ibubo ngadto sa mga katawhan nga nakadungog, nagapaminaw nining maong tulumanon. Ang Ginoong buhi gamhanan nga Dios nga mao atong Ginoo Kristo, magapanalangin kanimo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Akong ibalik na to sa akong kapikas ang panahon sa ngalan ug sa gawon. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Atog yung tuhuan. Ngayon sang gihatag diri kanato, maangko nato kung unsay gihatag sa atong mga katigulangan,
Ato usab ka ng maangkon. Amen. Amen. Yes, Lord. Usa dalaygon gayud ang Dios nga ang iyang mga pulong iya gikanang pamatud-an sa atong mga kinabuhi kay ang tanan nga nagatuo kaniya makabaton. Amen. Amen. Yes, O Lord. nagingon sa niya sa Mateo Kapitulo 21-22 nga kung sa atong mga pag-ampo kung sa atong pangayon kaniya atong tuhuan ato kanang madawat. No? Amen. Yes, Lord. Salamatan nato ang Ginoo kay iyang saad matuod gayud hamili ka na og putli wala ka na isagol ingon nga inon ta dili niya ipatuman Amen. basta barug lang jud kas kamatuoran. Praise the Lord. So madto kita sa unahan dalaygon gayud ang Dios nga naghatag kanato nining panahona aron kita mag-usa na usab pagsaw sa iyang mabulawanong mga pulong. Amen. Ang iyang mga pulong nga migula siyang babang ang nagaingon siya dili kamo ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa iyang mga pulong sa among mga pulong nga mugula sa among baba. Sa mga Amen. pulong sa Dios nga mugula sa ilang baba ug kanang maong mga pulonga ani akaron usab sa atong mga kasing-kasing anuman kay gitisok kana sa Dios diri kanato aron kitang tanan magmatinuohon diya kaniya og mga lagad kaniya og mangita kaniya aron ining kinabuhi ato siyang hikaplagan. Hallelujah. Lord Jesus. Praise the Lord, no? So salamat kayo ta sa Ginoo niya na. Huwag itaw nga dili makaduol sa Ginoo sa diyang musangpit ragayd siya sa iyang ngalan, sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. So usbon ko, daghang kaayong salamat sa tanan nga na nag-subscribe sa ato ang YouTube, ang kamatuoran sa Biblia. Salamat sa Dios nga inyo kanang gi-subscribe sa tanan usab nga nagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Dios magapanalangin ug magapauswag kanatong tanan, dili lamang kay kanato kundi sa tanan nga nagasunod kang Kristo. Yes, Lord. Busa niini sa tanan usab nga maga-like ug mga comment. Sulat lang ang inyong mga comment sa ubos. So gusto ka mo magpadala og mga pag-ampo ato sad nang pagabuhaton isuwat ra sad na sa inyong comment section, no? Og sa tanan sa tanan nga mag-share nining tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ang Dios maga-reward kaninyo. Amen. Yes, Siya ang Lord. magaganti sa tanan nga nagamatinud-anon Yes, Lord. o nagamatinumanon sa iyang mga pulong, sa iyang mga saad. O kasi inyong pag-share sa marausab nga kamo ang natkat kadtos kamugturan haron sa pagsibya sa maayong balita. Amen. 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 Yes, Sa Lord. ato ginantuhuan, no? Wala gyud ingnon ta makawang sa inyong kahago. Tungod kay ang Dios may magbayad kaninyo, dili kami. Kay bisan kami nag-agad ra gyud mi sa Dios kay siyang amo ang agalon nga tinuod. Amen. Amen. O dinining kabuntagon atong hatagan og pagtagad ang atong ingnon ta ang atong tema nining adlaw. Ang Dios gayud naghangad gayud kanato, no? Sa paghinulsol. Ang Dios naghagad gayud kanato sa paghinulsol. Anong paghinulsol man ang ato ang pagahisgutan? Nga daghan man mga butang atong angay hisgutan. Tungod sa paghinulsol, importante kay na sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang paghinulsol usa kana ka ingnon tabahin sa ato ang pagpakiglambigit sa atong buhi nga Dios. Kay kung naatay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo, naasad tay paghinulsol. Amen. Musa nining adlaw ato tagaan og pagtagad ang mga pulong di sa libro sa Amos Kapitulo 5. Sa diha nga ang Dios nagaauhag sa Israel, no, sa paghinulsol. Og diya nagaingon siya sa libro sa Amos Kapitulo 5 versikulo 4 og 5. Ang Ginoo nagingon sa katawan sa Israel, dul kamo kanako og mabuhi kamo. Amen. Ayaw kamo pag-adto sa Beersheba aron sa pagsimba didto. Ayaw kamo pangita kanako didto sa Betel kay mahanaw ang Betel.
Sa todo na siya gusto niya nga kana bitang lugar nga atong adtuon kay ato ta mangita sa Ginoo. Ginatudloan gid ta sa Ginoo sa ta mangita. Unsaon nato siya sa pagpangita. Aron kita makaduol kaniya kay kining pag-awag sa paghinulsol. Dili kini ingon pag-awag sa paghinulsol nga igo ra ta maghinulsol nya human na. No? Kundi awag kini sa Dios ngadto sa mga Israelita nga moduol sila kaniya aron sila mabuhi. So kung ang Israelita mo'y giingon ini, kita ba wala ba kita hatagi katungod nini aron pagduol sa Ginoo? Yatagan gyapon kita katungod. Ngano man. Kita mga katawan, kita mga spiritual Israelites kita. Kaya kung wala sila maluwas, kita may naluwas. Amen? Sila nga wala magtuo kang Isus. Kita mo oy gyatagan og katungod sa Dios nga moduol kita sa Dios og maghinulsol tungod kay siya ang Dios sa Israel. Nga giila sa tibuok kalibutan nga siya mo'y gipalansang sa krus ug nagpalansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Naghatag sa iyang kinabuhi aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Kanang maong kinabuhi wala ka na pangitaas sa tao. Ano man. Kay sagad ang gipangita sa tao, ang pangwarta, panginabuhi, mga butang nga dinis kalibutan lamang nga mahanaw. Apan kumbuto naunaw ng kaluwasan, wala pangita sa tao, tungod kay nagtuo sila, ang tao, ang kaluwasan mapalit ra nimo og salapi. Apan diha na sayop ang tao. Busa gingnan kita, gingnan niya ang mga Israelita. Hallelujah. Duol kamo kanako, mabuhi kamo. Ayaw kamo pag-adto sa Beersheba ron sa pagsimba dito. Ayaw kamo pangita kanako dito sa Betel kay mahanaw ang Betel. Sagad atong madungog ang mga tao mangita sa Dios asang dapita. Adto nila simbahan ang dapita kay tuwa dito ang Ginoo dili na mao. Sayang atong gipakaidolo nga mao ang atong Dios na sayop kita. Kay way usa kanato nga insakto walay nangita sa Dios. Kay kung naapay nangita sa Dios, wala naon ta mamatay si Jesucristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron ihatag ang iyang kinabuhi. No? Aban tungod diini, nasayod ang Ginoo, nasayod ang Dios. Ang tao lagi kaluwasan kung dili tubson. Kung dili ipuli ang kinabuhi ni Kristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ano ihalad ang iyang kaugalingon, ingon nga halad, ingon nga buhing halad. Amen. Yes, Lord. Para sa atong kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kung may numdum kita, nga sa atong mga kinabuhi, ana kita sa ato ang pagsimba sa Dios, diba? Kung kita ni simba na ka sa Ginoo, nag-ampo ka, nag-ampo man ko, ni simba na manggali ko. Pero wala takay balo nga atong pagsimba sa Dios sayop. Manang gituduan kita sa Biblia gihapon dia sa libro sa Mateo kapitulo 22 versikulo 37 ngadto sa 40 inyo nang mabasa sa inyong mga libro. Kung andam na ba inyong mga Biblia, inyong mga papel, bulpin, lapis, kay kung di mo makapas pag-abli sa inyong mga Biblia, pwede rin na ninyong isulat o sama nga inyo sadang balikon inig panahon sa inyong pagpamalandong aron inyo nang matunan pagbalik ug makaton kamo pagbalik. Ug niini mas mapunan pa ang inyong makaalam, ang atong makaalam kay balog panabot. Kay ang paghikyat sa Biblia o pag-abli sa Biblia, dili lang nato ni kinibuhaton sa makausa kay gayon. Kundi sa tanang panahon, sumala sa iyang libro de sa Salmo, kapitulo 1, versikulo 2, no? Busa nini atong unaw-unaw mato sa nang mabasa sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 30 ngadto sad sa libro sa Lucas kapitulo 10. Inyo nang mabasa. Ato kining himon nga homework, ato kining himon nga sit work, himon tani nga inunta buluhaton sa matag adlaw
Sa mga naglista mo sa inyong mga utang, naglista mo sa inyong mga gastos, ilista po ding pulong sa Ginoo. Amen. Kay diya sa inyong kasing-kasing, ug mao kini inyong tagaan ug pagtagad ug gibugaton. Ang Espiritu Santo may magasulat nini sa inyong mga dughan ug nga di ninyo hikalimtan. Amen. Amen? Arita dapita kay murag init na sa atong nahimutangan. Okay ra. Walay problema kay dili man ta madaot sa adlaw. Matod pa ang Biblia, ang niang adlaw dili makadaot kanimo. Ni ang bulan, no? Nasulat ka na sa libro sa Salmo 121. So, dili atong padayunon sa ato ang tema. Kung ang Diyos ang naghimo sa kabukiran ug hangin, ug nagpadayag siyang hunahuna ngadto sa tao, ug siyang naghimo sa gabi ug sa adlaw, ug siya sadang nagmando sa tibuok kalibutan, sa ato pabisan sa atong mga kinabuhi karon nahibalo siya. Sa atong mga agian, gihibalo siya sa atong ginabuhat, nahibalo siya na mabasa niya atong hunahuna, nahibalo siya sa tanan nga naa sa atong panumduman, no? Usa niining adlaw, kitang tanan mo sa giyong moduol kita kaniya aron kita mabuhi. Dili lamang Israelita yang giingnan niini kundi ang tanang tao sa kalibutan. Dili lamang ang usa ka tawo nga nag-ingon siya dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, Ginoo kung ato kana sa para sa paraiso, hinumdumi ako. Amen. Kundi kitang tanan giawhag niya may sama usab ni adtong kasing-kasing sa usa ka tawo. Nagbitay dito ban kaniya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ug mao kana sa atong mga panumduman karon atong una-unaon kung ang Dios nagsugyot kanato sa paghigugma kaniya, sa pagsimba kaniya, sa espiritus kamaturan sa ato pa ato sab siyang higugmaon sa tibok natong kasing-kasing kalaghunahuna ug kusog. Mananingon siya diri sa libro sa Amos nga ngadtos katawan sa Israel, duol kamo kana kung mabuhi kamo, ayaw kamo pag-adto sa Beersheba aron pagsimba didto. Asa kan dapitan nagasimba sa Ginoo, ang Ginoo buot siya nga simbaw nato siya sa espiritu sa kamaturan, sa tibok natong kasing-kasing kalaghunahuna ug kusog sa espiritu sa kamaturan di sa Juan 4 versikulo 24. Ug sa kinasing-kasing nato siya simbaw sa Mateo 22 versikulo 37 ngadto sa 40. Sa unsa nimo pagasilbihan ang Ginoo, no? Nagaingon siya, si Jesus mismo nagaingon daw siya, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind. With all thy soul, with all your mind. Sa ato pa'y gugmao nato ang Diyos sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, huna-huna. Nan kun mao kana, dili kita mo adto bisag asa aron pagsimba ngadto sa Dios. Gididaan kita ni ana tungkay kanang tanang dapita diin nato siya pagasimbahon, mawagtang og mahanaw ra kana. Amen. Mawagtang ra kanang dapita, mga hanaw ra kanang dapita. Sama siyang gingon diri sa libro sa Amos nga dili sila padtuon sa Gilgal, dili sila padtuon sa ingnon ta Bethel tungod kay mawala ra kuno na mahanaw, no? Sa ato pa kanang tanang dapit nga atong gikahimutan aron di kita magasimba kaniya, mga hanaw ra gid ay na, no? Sa ato tagaan og pagtaga nining orasa nga diin kita giawhag sama sa pag-awhag sa Israel sa pagsimba kaniya o sa pagduol kaniya aron sila mabuhi. Mausab kini ang ato ang tinguhaon. Mabuti padayag sa Ginoo diri kanato nining orasa. Ang atong pag-alagad kaniya sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, sa tibok natong kusog. Wala sila yung gipangandoy kanato ang atong pagsimba kaniya sa espiritu sa kamatuoran, ang atong paghigugma kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalag, hunahuna ug kusog. Manang ang tao nga nung giawhag sa pagduol kaniya, aron kita makahinulsol sa atong nga binuhatan ug makaila kaniya, nga siya mo'y nagmando sa tibok kalibutan, ang Diyos nga labing gamhanan. Ang Ginoo ang Diyos nga labing gamhanan, siyang bugtong Diyos.
ug ang labing gamhanan, no? Katong makita sa kinabuhi ni Jairo sa diyang nahadlok siya o gitugon o gisultian siya sa Marcos Kapitulo 5, no? Nga di siya mahadlok. Hindi, tuo lang gyud. Tuo lang gyud. Ang pagtuo sa kana kahinagiban sa atong kinabuhi. Aron magmaugdang kita sa pag-alagad kaniya, pagsimba kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalaghunahuna ug kusog. Sa walay pagduha-duha nato kanang buhaton aron di sa atong kinabuhi. Mao kanay maghatod kanato sa kadaugan nga giandam kanato sa Dios sa unahan. Kay kung kitang tanan giandaman og kadaugan kaniadto pa sa wala pa itsurang kalibutan, mas labaw pa kitang giandaman karon tungod kay naa na kita kaniya. Ug gihatag na niya iyang tibuok kinabuhi aron lamang kita makabaton ni anang maong kinabuhian nga iyang giandam sa alang sa tanan nga natuo kaniya sama sa iyang giingon diya sa libro sa Juan Kapitulo 14 versikulo 3. No? Kanang kinabuhia di nato kana mapalit og salapi. Kanang kinabuhia ang kaluwasan nga iyang giandam kanatong tanan sama sa iyang pag-andam sa Israel. Isa nang giandam diri kanato. Kusa nining kamuntagon giauhag kita sa paghigugma sa Dios. Sa tibok natong kasing-kasing kalaghuna-huna ug kusog. Sa unsa man nato siya nga maalagaran nato siya. Ang pag-alagad sa Dios dili lamang mingon ka sa atong mga gibuhat, no? Dili lamang tungod sa atong mga gibuhat nga kita makaalagad sa Dios. Hallelujah. Ato siyang maalagad. Maalagad nato siya. Pinaagi sa iyang pagbuot diri kanato nga mao'y matuman. It's about aligning our will to God's will. Allowing Him to use us as an instrument for His love and mercy and grace in this world, no? Or in the world. Dili lang para kini kanato. Gipalagad kita niya o gitawag kita niya o gipaduol kita niya kaniya aron kita mabuhi aron ato sab kini ikapaambit sa tanang tao nining kalibutan na nga iya sang gimugna. Amen. Busa ang tanan nga magtotoo dili lamang kay moduol kaniya aron sa pagpakigilambigit sa ngalan ni Jesucristo, kundi ang motubo kita sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi. Ni anang maong relasyon, ni anang maong pagpakigilambigit nato kaniya. Dili lamang kay motuo kita mudawat kaniya nga mo'y atong gikinahanglan, kundi ang atong gikinahanglan usab nga mahidot-dot gayud kita kaniya. That we need to be more closer to Him and to know His ways, and we will walk in His perfect will sa bisan unsa sa atong kinabuhi. Ug mao kanang gusto sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Wala kita magdahom nga naay Dios nga naigugma kanato. Usay sa atong hunahuna, tao ray mahigugma nato. O bisang gani tao, usay nawad-an nagugma kanato. Dili ba? Mabitan ng usay, mga relasyon magkabungkag tungod kay ang gugma nawala na. Pero kung naakay gugma kang Kristo, kanang maong gugmaha mo, kanay diya sa imong pagtuo, sa imong pagpakigrelasyon, pagpakigilambigit sa Espiritus kamatuoran sa Dios. Mo kanay magtudlo, maggiya, magtabang kanimo, aron ang imong pagpakigrelasyon sa imong isig katao, mulambo usab. Amen? Dalaygon ang Dios walay katapusan. Dili kita biyaan sa Dios ug dili kita niya katalikdan hangtod sa katapusan sa henerasyon. Kundi bisan pa man sa atong mga kapakyasan, yatagan kita niya og pagsabot aron kitang tanan moduol ug makaduol kita kaniya sa kinasing-kasing gayod sa tibok natong kasing-kasing kalaghuna-huna ug kusog. Sama ang yatagan kita niya og pabor sa matag adlaw sa atong kinabuhi
kanang pabura dili kana para lamang sa atong kaayuhan kundi alang usab sa kaayuhan sa uban. Mao kanay hinungdan nga ang Dios naghiusa kanato sa iyang bugtong anak nga mong Ginoong Hesus aron diya sa atong pagduol kaniya mabuhi kita uban sa tanan nga naa kanato. Amen. Manang dili kita niya paadtoon sa Beersheba aron pagsimba dito tungod kay ang Dios ni ara sa atong duol dili na kinahanglan kabuoton pa nato dito sa langit kay wala siya dito sa langit ni siya sa atong kasing-kasing kung ato siya ngatagan og duna sa atong mga kinabuhi. Mao kanay gingon niya sa Juan kapitulo 14 bersikulo ato tanawon sa atong mga bersikulo nga di kita makamardir sa pulong sa Dios. Juan 14 bersikulo 23. No? Sa ato tagaan ka na og lalom nga ingnon ta pagtagad lalom nga ingnon dili lamang sa ato ang hunahuna na nato ibutang kundi sa atong kinahiladman gayud. Amen. So sa unsa nga paagi nga diya sa atong paghigugma kaniya sa atong pagpangalagad kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalaghuna-huna og kusog nga gisurrender natong ato ang kabubuton ngadto kaniya. Ang pagsurrender sa atong kabubuton ngadto kaniya mao kini number 1 nga atong pagabuhaton nga atong lawas ang atong kinabuhi ato kining idalit ngadto kaniya ato kining i-offer ngadto kaniya ingon nga mao kini ang gusto sa Ginoo nga halad sa atong kinabuhi atong lawas. Manigingon niya offer your bodies as a living sacrifice holy and pleasing to God. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Di nato ipagamit ang atong lawas sa walay mga hinungdan nga butang dinhis kalibutan. Ang pag-surrender sa ato ang will ngadto sa Ginoo, dili aron lamang kita mo surrender inig kahuman wala na. Kinahanglan ato tagaan kini og lalom nga inunta hinungdan. Tinud-on ginato ba, no? So, mao na imong true worship, mao na imong tinuod nga pag-alagad sa Dios nga iyang gipangita kanimo. Ang matuod nga pag-alagad sa Dios kinahanglan i-surrender nato atong will. Og number 2, kinahanglan atong i-meditate atong subli-sublion sa pag huna-huna o sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Nagaingon siya sa Salmos kapitulo 1 bersikulo 2, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Mao kuno'y kalipay nato o ang nagasunod kang Kristo ang naghatag o nagalagad kaniya sa tibok niyang kasing-kasing kalag hunahuna. Mao nga kalipay sa Dios ang pagtuman sa bala. Ang kalipay nimo ba sa mga ikaw may nalipay sa pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon niini adlaw ug gabi. Amen. Kung di mo natun-an di ang pulong sa Ginoo, dili day ka may gugma kaniya sa tibok na mong kasing-kasing kalaghuna-huna og kusog. Well, ang Biblia may nagaingon, dili ka kasupak sa Biblia. Amen? Dili kita makasupak sa Biblia. Tungod kay ang Biblia, mo'y nakigsulti kanimo, kanako, kanatong tanan nining orasa, nga nagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pusa di nato kini masupak. So, kinahanglan natong buhaton unsa ang iyang mga gimbutan. Amen? Number 3, obey His words. Kinahanglan atong tumanon ang iyang mga pulong. Kaya nagatuman sa iyang mga pulong na higugma kaniya, matod pa niya, if you love me, you will keep my words, matod pa ni Jesus. And my Father will love him, and we will come unto him, matod pa niya, and make our abode with him. Sa ato pang naigugma kaniya, nagtuman sa iyang mga gisugo, higugmaon kuno niya. Higugmaon siya sa amahan, ug ang akong amahan, ug ako matod pa niya, moana ug magpuyo diha kaniya.
Ato pa kung di ta matinumanon sa pulong sa Ginoo, di sa mupuyo uban ka nato, ang Biblia may nagaingon. Wa siya mingon diri nga dili, pero ningon siya kon mutuman kita sa iyang mga pulong. If you love me, you will keep my words, and my Father will love him. Ato pa mo ni ang gisulti. So ato ra sa ning gibasa, o kung natay pagtuman, natay pagtuo. Kay kung mutuo kita, watay buhat kawang lang. So bisan pag ipasunog nato ang aton lawas kung watay gugma nga tinuod, kawang rasad na, no? So mao na ngayon siya gugmaon. Natod pa na higugmaon siya sa akong amahan, ug akong amahan, ug ako muana og magpuyo diha kaniya. Nindot sining saad sa Ginoo. Wa nagi makatupong niini. Amen. O kung mao ka na, sa ato pa, unsa may atong buhaton, kinanglan makig-communicate ka kanunay kaniya. Mo na ikaupat nga imong buhaton. Makig-communicate ka kaniya sa matag karon ug unya. Sa unsang paagi sa imong mga pag-ampo, makig-communicate kaniya. Kinanglan ang imong pagpakig-communicate ngadto sa Ginoo, dili gayud muhunong radiha. Dili muhunong radiha. Sa imong pagpakigilambigit kaniya, sa imong pagsilbi kaniya, dili ra na muhunong diha. Hindi naay dagha, naay mga butang nga kinanglan atong hinumduman, nga kinanglan atong buhaton. Tungod kay ang Dios mao'y nagigsulti kanimo, dili ako. Igo lang kung gigamit nga bakanting panudlanan na panantinuod ang Dios may nagigsulti kanimo, kanako, kanatong tanan nga nagpamati ning tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan nga nagatuo kaniya kinahanglan buhaton usab kini nato. So unsa na to pagpakig-communicate kaniya usbon ko pinaagi sa atong mga pag-ampo mo nang niingon siya sa 1 Tesalonica. Hallelujah nga naging sa pray without ceasing. Pray without ceasing. Ato pa, dili kita muundang pag-ampo. Sa kanunay kita mag-ampo adlaw o gabi. Amen? Atog yung dadoon sa pag-ampo adlaw o gabi. Ang atong mga nagkalain-lain nga mga inunta pangandoy sa Ginoo, tinguha ngadto sa Ginoo. Kinahanglan number 1 natong tinguhaon siya. Kaya pagtinguha kaniya, usa ka na sa butang iyang buot. Ipatumaw sa matag usa ka nato, sama sa iyang giingon diha sa iyang libro sa Salmo, Kapitulo 1, versikulo 2, nga atong gisgutan. No? So, ang Ginoo maayo kaayo, sa tanan niyang mga binuhat, gitudloan kita niya, asa kita paingon, gitudloan kita niya unsaon nato sa pag-ampo, gitudloan kita niya unsaon nato pagpakigilambigit kaniya. Arita diri mahal palihog. No, kaniami sa Daplin sa creek, so nagsigi sad mi og video para malingaw ang inyong mga matauban, ang inyong nahuna nga i-concentrate ninyo sa pulong sa Ginoo. Sama nga amo sam gi-concentrate ang among hunahuna ngadto sa Dios. Ug ang among kasing-kasing nga sa kanunay punon sa Dios sa iyang mga pulong aron mao kini ang muguwa ngadto sa among mga ngabil. Ay kun kami lang wa sad mi mahimo, no? So igo ra sad mi nagpagamit sa Ginoo. Ingon nga iyang binuhat, iyang hinagiban, iyang bakanting panudlanan. Amen. So, ini. So, atong makita, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minhal natong mga tigpaminawan. Nga ang Dios na igugma gayud ni atong adunay panahon kaniya. Amen. Wala ningon siya, ato siyang alagaron sa tibok natong kasing-kasing. Gingon, kay kung mga lagad kita kaniya, kinahanglan natay mga sakripisyong pagabuhaton sama sa iyang pagsakripisyo nato. Amen. Yes, Lord.
Gisacrifice niya iyang kaugalingon ingon nga buhing halad. No? Yatag niya yung kinabuhi ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kung ano ang gusto diri kanato, we have to sacrifice our time, our position, our money, and everything for the expansion of God's kingdom. Wala mangayo kanato ang Ginoo kwarta kay siya may tag-iya, pero sa buluhaton niya kana padulong. So kung naghatag ka sa buluhaton sa Ginoo, naghatag ka sa imong kaugalingon sa Ginoo, imong gi-offer ang imong time sa Ginoo, dili ang tao imong gi-offeran. Mao bitan nang gitudloan kita sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 23. Nga kung naatay buhaton, atong buhaton sa ngalan sa Ginoo. Amen. Di nato buhaton sa ngalan sa tao. Kundili sa ngalan sa Ginoo. Bisag asa kang dapita, nining kalibutan na gipahimutang sa Dios, giawhag kitang tanan sa Dios nga doon na kitay mga sakripisyong pagkabuhaton sama sa atong paghalad sa atong kinabuhi ngadto kaniya sa kinasingkasing gayud. Ang atong paghalad sa atong lawas ingon nga buhing sakripisyo. Kay kining atong lawas iya ning giumol, so di niya gusto nga kining atong lawas gamiton sa panulay. Gamiton sa mga bisyo walay hinungdan, gamiton sa mga nagkalain-lain nga mga buhat nga iya ni Satanas. E dinis kalibutan karon daghan kaayo ang nagunoy sa sala. Wala usa kanato wala makasala. Kitang tanan makasasala. Matud pa sa Biblia. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, giatagan usab kita niya og panahon aron kita makahinulsol. Manang awag sa paghinulsol kining atong gisgutan tungod kay gusto sa Ginoo nga ang tanang tawo ning kalibutan dunay paghinulsol. Amen. Manang ningon siya ngadto sa mga Israelita nga ay matod pa niya, dul kamo kanako mabuhi kamo kitang tanan sa tibuok kalibutan. Yawag sa Dios nga modul kaniya og maghinulsol kita aron kita mabuhi. Amen. Di kita moadto sa Beersheba aron pagsimba dito sa Ginoo, dili kita moadto sa laing dapit aron dito kita mo simba sa Ginoo kay Ginoo ni ara sa atong dughan kung ato siyang tagaan og luna sa atong kasing-kasing. Sumala siyang gingon diya sa libro sa Juan 14 bersikulo 23. Nga kung mutuo kita sa iyang mga pulong atong buhaton, magpuyo siyang amahan ug siya mopuyo sa atong mga dughan. Amen. Ug kay siya man nagpuyo diri kanato sa ato pa sayon ra kaayo ang pagpakig-communicate kaniya. Sayon ra kaayo ang pagpakigsulti kaniya. Kay siya ang Dios nga Espiritu, di siya makitag di mahikap apan sa bisan ng unsang orasan nato siya sangpiton naagid siya mo tubag kanato. Amen. Yes, Lord Jesus. Wala nigingon siya sa ikang Hirimaya, sangpita ako, ug tubagon ko ikaw, ug gipadayag ko kanimo mga kaibulungan, ug katingalahang butang wala nimo hisayri. Hirimaya 33:3, mo na yun siya, ginahimo ka na sa mga Kristohanon o sa mga magsusunod ni Kristo nga ilang telephone number ngadto sa Ginoo. Baga, ay mong imo sa kanang buhaton. Amen? Wanang gitugutan sa Ginoo nga kitang tanan nga mga magatuo kaniya will come into repentance. Mao nang ningon siya sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 nga dili siya buot nga nay usa kanato ang malaglag kundi ang tanan buot niya nga mudangat gayud sa paghinulsol. Ug kanang maong paghinulsula nga iyang buot atong buhaton, may tabo kana sa atong kinabuhi kun ato kining tagaan og luna sa atong kasing-kasing hunahuna. Amen. Yes, Lord. Salamat sa Ginoo atong i-shout out atong igsoon diya sa Sugbo, si igsoon Marianita Makan. Salamat sa Ginoo igsoon sa imong kasibot sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia ug sa imong pag-share. Ngaon lanog pang imong speaker diha para sa atong mga kaigsuonan. Aron daghan pang makalag madala nimo diha sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Gamiton pang imong kinabuhi alang sa iyang kausa. Dalaygon ang Dios nga maghimog dalan sa imong mga kabungturan, maghimog sapa sa imong mga disyerto.
Kay siya ray nasayod sa atong kinabuhi apan niining tunguran na himuot gayud ang Ginoo sa inyong kinabuhi uban sa tanan nga nagpahipi sa kamera. Amen. Ato ra gining atuuhan nga diya sa inyong pagpamati di gini mo labay kawang kay inyong kahago nakita sa Ginoo. Amen. Ug siya mo'y magaganti ni adtong may pagtuo kaniya. Yes, Lord Jesus. So mo kini ang probar nga gusto sa Ginoo makita sa atong kinabuhi. Nga atong gipanganlan ang usa nga number 1 is surrender to His will. Nga atong isurrender ang atong kabubuton sa Ginoo. Ang ikaduha, hinahanglan ato kining basahon nga mapulong tun-an kini nato sa adlaw ug sa gabi. Amen. Yes, Lord Jesus. Ang ikatulo, hinahanglan atong tumanon ang iyang mga pulong. Amen. Kaupat, kinahanglan makig-communicate kita kaniya. Pinaagi sa atong mga pag-ampo. Nang isuho kita niya. Pray without ceasing. Basahan ninyo yung kapitulo, 1 Tesalonica kapitulo 5, basahan na ninyo. Inyo ng homework. Kaya ron daghan mong makuha diya sa 1 Tesalonica kapitulo 5, daghan kayo mong makatunan diya. Amen. Yes, Lord. Kanang mga chapter nga akong ibilin nga inyong homework, ato ng homework tanan. Kaya ibisan ako magbasa pa ko sa Biblia. Dili na ako pasagdan nga ang Biblia akong pakatulgon. Kitang tanan, mao na'y gusto sa Ginoo, no? Mao nang itudluan kita nga kinanglan mo trabaho kita sa ngalan sa Ginoo. Sa tanan natong pagabuhaton, ato ginambuhaton sa ngalan sa Ginoo. Amen. Yes, Dili pinaagi sa ngalan sa tao, o sa bisan unsang imong aga-agalon dinis kalibutan. Ug kun ato ka nang buhaton daw sama ra nga ato na siyang gipangita sumala sa Jeremiah 29:13 seek him with all your heart. Kay kun ato siyang gipangita sa tibok natong kasing-kasing, no, ato siyang hikaplagan. Kanang atong pagkaplag kaniya, dili ka na temporary o kundi hantod ka na sa walay katapusan. Ato na gid siyang hikaplagan. Amen. Ya sa libro sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 29 ngadto 31, basahan na ninyo. Kay 96 ka bersikulo ang atong mabasa diha sa libro sa Biblia, Old and New Testament. Nga gisugo kita sa pagpangita kaniya. No? Ug kanang mga pulunga, kung manaa ka na sa atong kasing-kasing, wa nagi makapapas ni ana. Amen? Amen. Yes, Lord. Busanining kabuntagon, mahimong sa imong nahimutangan. Dugay na kang nangita og kalipay, na anak kay daghan, na anak kay gipuy-an nga nindot, na anak kay trabaho nga maayo, apan hawang lang gyapon ang imong kinabuhi. O naamang gali ka ni anang daghan gyapon kag mga problema. Pangita ako no sa kinasing-kasing ang Dios. Kay kung naa ka, kung tinuod ka nga nagsunod kang Kristo, bisag wala pa kay imo, nalipayon jud ka. Ano man. Wa man kay madala ni sa laing kalibutan, inig kahuman sa imong mission diri sa kalibutan. Di man na nimo madala ang tanang bahandi nga nani mo. Ang imong balay nga nindot, di man na nimo madala. Ang tanan nga na kanimo, di man na nimo madala. So anong gitagaan man kaniana sa Dios aron imo sang kanang ikabahin ngadto sa uban, di nimo ang kunon ang tanan. Kay kanang tanan puros ra na temporaryo nining kalibutan na. Kay bisan pa si Bill Gates, di man na niya maangkon tanan, bisan pag maglunang siya siyang bandi sa lapi ug bulawan. Magpabilin gyapon siya nga wala, kung wala si Kristo sa iyang kinabuhi. Kitang tanan na tao ning kalibutan nga hubo, sumubalik kita ngadto sa Dios nga hubo. Amen. So ang imo ra gyung pangitaon siya. Kay kung siya ang imong ikauban sa imong kinabuhi, siya nag-uban kanimo, wa na gyud nakulang kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. Dili na ka mangita sa unsa pa nga paagi aron ka malipay. Si Kristo may pangita. Kaya ang nangita kaniya sa kinasing-kasing makakaplagayod. Ug ni ana mapaayo ang iyang kinabuhi. Ngano man.
Daghang kaayo ang naadunahan nga nangita sa kalipay. Usay ang asawa, ilis-ilisan na lang. Usay ang mga kabtangan, ilis-ilisan. Pero wa di ang iyang kalipay, wa di ang iyang katagbawan. Mga itong naunaan ka ng tag-iya sa isim diya sa ato, sa Sugbo. Sa nagkalain-lain dapit sa kalibutan. Tuwa na sa Ginoo, pero wa niya madala ang iyang bahandi. Di ba? Amen. Pero ang iyang nadala nga to sa laing kalibutan, ang iyang pagtuo kang Kristo, kaysa katapusang mga adlaw siyang kinabuhi, wala man siya nakaila kang Kristo, apan sa diya nga gipaila siya sa Ginoo. Nagpaila ang Ginoo diha kaniya, iyang gidawat og giila nga siyang iyang Ginoo ug manluluwas. Sumawra gito ang iyahang nadala ngadto sa laing kalibutan og karon malipayo na siya. Bisag siya pa'y tag-iya sa isim, tag-iyas, tagan mga malls diya sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan, daga man silang negosyo. Di raman kay mauna ilang negosyo, pero kanang tanan nabilin, asa nabilin sa mga anak, sa iyang mga parinti. Kinsa may nagpahimulos siyang hinaguan. Sumaw niyang ato ang tagaan o pagtagad. Nganingon ang Ginoo sa mga katawan niya, duol kamo kanakog mabuhi kamo. Mora gid na. So ang atong pagduol kaniya aron makabaton kita sa atong mga gipangita nga kalipay. Amen. Kay dito kaniya wala nay sakit. Wala nay kasakit, wala nay kagulanan. Malipayon kitang mag-awit ngadto kaniya. Kining tanan tang giaguan mawala na lang gini, wala gini hinungdan. Bisag unsa pa kanindot ang imong higdaanan. Muhigda kitang tanan sa yuta ining kahuman. Diba? So sa may ato ang tinguhaon, siya ra. Tinguhaon nato ang Dios sa tibok natong kasing-kasing kalagunahon og kusog. Wala niingon siya diya nga delight. Ang katukunon nagato kaniya ang sigingon sa Salmo 1:2. But his delight, ang iya kunong kalipay, naa sa balaod sa Dios. Og sa pagtuman ni ini, og nga namalandong siya sa adlaw o gabi ini. See? Mao nay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Og unya sa tanan natong pagabuhaton hatagan kita niya og kalampusan. Mao nay giingon niya sa bersikulo 3. Sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 3. Sa atong pagpangandoy kaniya, tagaan taniya og kalampusan og kanang maong kalampusan. Dili ka na ikahatag kanato sa tao. Dili ka na ikahatag kanato sa atong isig katao, sa atong silingan, sa atong higala. Ang Dios ra gyud. Amen. Usa nini atong tinguhaon ang pagtuman sa balaod sa Dios ug sa iyang sugo. O nang maghinulsol kita kanunay, kay kitang tanan na adya padulong, wa ta kay balo ugma karon, kuaon ta sa Ginoo. Manay gingon kung hapit na siya mo balik, wa ta kay balo kung buhi pa bata o patay. Apan kung patay na ta sa gingon nga patay, dili kita patay nga patay na gyud kay buhi kita uban kaniya. Amen. Nga nagatuo kang Kristo. Amen. Sa atong palawigon ang atong una-huna. Ang pagpalawig sa atong una-huna, daw sa amarang, ang Diyos nga gikauban nimo sa matag adlaw, siya mao'y naghatag kanimo ni ana, aron ni anang kinabuhia, siya ang imong gihatagan, gidalitan sa tanan nga na kanimo ni ana, makabaton ka sa iyang saad. Na di kanya pasagdan o di kanya biyaan. Hangtod sa katapusan sa panahon, ubanan kaniya. Amen. May unsa pa kapula kay itom kadagtom pulang atong mga sala. Kitang tanan gitawag sa Ginoo nga moduol kaniya. Matud pa niya ay duol kamo kanako mabuhi kamo. Ayaw kamo pag-adto sa bersibaron sa pagsimba didto. Ayaw mo pagsimba sa mga dapit nga dili simbahan nga diin wala nagtuo sa Dios. Kay ang Dios nga tinuod dili nimo makita, di nimo siya mahikap. Sa diyang masangpit ka naa siya sa imong kiliran kay naa siya nagpuyuban kanimo. Kay gyatagan nimo siya og panahon sa imong kinabuhi. Amen.
Ay igsoon, Jiprito ba? Salamat sa Ginoo sa inyong pagpamati. Ang Diyos magapanalangin kanimo ban sa tibok nimong panimalay. Ipangmusta mi diyan igsoon, Amelia, o sa tibok panimalay ni Lola Serhia. Amen. Among Yes. tanan diha. Sa Davao, salamat sa Ginoo sa inyong pagpamati. Ato tagaan og lalom nga hinungdan nganong ni akita nag-usa sa pulong sa Dios. Tungod kay buot ang Dios nga kitang tanan nga nagato kaniya dili magbaton og kahadlok niining kinabuhia. Kundi ang atong batunan og kahadlok ang Dios paghigugma nato kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalaghuna-huna ug kusog. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. O kanay gusto sa Ginoo. So kung ana kita niining kahimtanga ang atong naon-naon ang Dios. Di na ta mahadlok anang gubat. Ngano man, di ta mahadlok anang watay kaon. Di ta mahadlok anang nagkalisod-lisod. O di ta mahadlok aning kagutom. Ngano man, moabot man gina. Pero ang mga anak sa Dios dili gayud hinggot man. Amen. Yes, Lord Jesus. Ngano Hallelujah. man. Kay siyang tinubdan sa tanan nga atong gisaligan. Amen. Di na ta mahadlok kung nga sa atang dapita gipahimutang sa Dios. Ngano man. Kining tanan lumalabay lamang. Watay laing kadlukan kundi kita makahinulsol. Kay kung di ta makahinulsol, sigurado gitang adto tas kalayong walay pagkapalong. Amen. Higog mabaya ta sa Dios niya, di nato siya silbihan. Silbihan ginato siya. Amen. Nating ginato ang atong dalit kaniya sa atong lawas, ang atong kinabuhi. Ingon nga buhi nga sakripisyo. Kay siyang nagsakripisyo kanato ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Kung saan ining kabuntagon, mahimong sa imong nahimutangan, lisod kaayo nimong biyaan. Kanang imong pagtulunan. Nga diin, nasayod ka sa imong pagtulunan nga sayop, apan tungod sa imong kaulaw, di ka kabiya ni ana, tungod kay mauwaw ka mo biya. Ay basin unyag di na mutingog nimo imong mga higala. Dili na kanila abi-abihon, kay lain ang imong tinuhuan. Ayaw ang nagkahadlok tungod kay ang tanan nga moduol kang Kristo makabaton sa kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Ang tanan nga nag-alagad kaniya, ang tanan nga nituo kaniya, usara kabutang ang giingon sa Ginoo. Ang mutuo kaniya dili malaglag. Amen. See? Usa nining orasa nagaingon ang Biblia. Diya sa Revelation Kapitulo 3 versikulo 20, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kapila na ba manuktok ang Ginoo sa imong kasing-kasing? Kapila na siya nagpadayag sa iyang gibati kanimo? Apan wala nimo siya tuhoy, kay nagtuo ka nga di na mao. Nadungog na nimo ang iyang tingog, gipadungog na ka sa Ginoo sa iyang tingog, gipadamgo na kaniya. Pero wala lang gyapon ka nagpakabana. Tungod kay nahadlok ka mo biya sa imong naandan nga gawi. Kining orasa, ayo patigahang imong kasing-kasing. Kay adlaw na ni sa imuhang pabor. Amen. Ingon ang Ginoo, nagtindog ako sa pultahan og nanuktok. Kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw ako uban kaniya, o mukaon siya uban kanako. Amen. Yes, Lord Jesus. Ining adlaw nag-ingon sa 2 Korinto Kapitulo 6, versikulo 2. Ang Diyos kahit may nag-ingon ni ini. Nga, gitubag ko kamo, giluwas ko kamo, panahon sa inyong kalisdanan. Amen. Sa ato pagpalisdanan o kung sa man ang nasa imong palibot karon. Uras naron imo siyang dawaton ilhon nga imong Ginoo manluluwas. Kay mao kini ang pabor nga igihatag sa Ginoo kanimo nga walay bisan kinsa makahatag niini kanimo bisag pag si presidente, mga prime minister kinsa panangharian dinis kalibutan na. Tuwa man ka sa Saudi Arabia, nagtrabaho sa Middle East, nagtrabaho inyong mga hari diya. Di na makahatag ni anang pabura. Walay hari ning kalibutan na makahatag kanimo sa pabor. Si Kristo ra ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan sumala sa iyang mga pulong sa libro sa Juan.
Juan 5, versikulo 20. So niining orasa, kung maila ka kang Isus nga imong Ginoo mo to ka nga siya may gilansang sa banhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Amen. Ang imo rang pagtando kaniya, ang imo rang pagduol kaniya, kinaingon siya. Duol kamo kanako ug mabuhi kamo. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Inakinanglan mo adto pa ka sa Bersiba asang Bersibahan ang imong gihuna-hunaan. Aron pagsimba dito di kasad mangita ngadto kaniya sa bitel asa nang dapitang bitila nga imong gikaingon sa imong kinabuhi. Ay kanang tanan imong gihuna-hunaan mahanaw ra kana. Nganuman langit ug ang yuta mahanaw. Ang pulong ra gid sa Dios may magpabilin. Diya sa imong kasing-kasing kung imo kining tagaan ug pagtagad nining orasa. Yes, Lord. Sa mag-ampo kita. Amen. Di nato dugay-dugayon kang oras sa duo mahuman raman punta kay doon na puntay laing buluhaton. So mag-ampo kita. Amen. Yes, Lord. Una-unaan ninyo nga ang Dios naa sa inyong palibot, naa sa inyong kasing-kasing kung inyo kining pasudlon. Kay naaman na siya, pero kung inyo siyang i-acknowledge karong orasa mo samot siya kaaktibo sa inyong kinabuhi ug pakiton mo niya unsa siya kagamhanan sa inyong kinabuhi. Amen. Yes, Lord Jesus. Di ko mahikalimot nga ang Dios nga akong gialagaran gamhanan. Amen. Usa ka adlaw ni ana. Testimonyo ko ni usa ta mauna ta magampo. Day sunog sa among dapit. Mga ikatulo ka balay akong balay. Ang mataw maniagit kanaog na diha, ma'am. Kay naan ang kayo padung na diha. Ingko nga nung manaog man ko diri nga naama ko Ginoo pero wala ko sila tagda. Ako ra silang gitutukan kay nagampo man ko sa Ginoo. Ingko Lord Jesus sa usa lang katulo sa imong dugo. Nga imong ipatulo niya ng kalayo. Mapaong gyud ka na sa ngalan ni Jesucristo Nazareno. Amen. Tuod man gibuhat sa Dios. Tuod kay siya gamanan gud ingon gud na sa Amos kapitulo 5. No? Sa kapitulo 5. Ang Dios nga imong gisimba ay mong simbahon karong orasa. Matag nimo kinabuhi. Ug matud pa niya sa Amos kapitulo 4 bersikulo 13, ang Dios naghimo sa kabukiran ug hangin ug nagpahayag siyang hunahuna ngadto sa tao. Di ang yang hunahuna. Dili to akong hunahuna nga ningon ko. Masa usa lang katulo tungod kay iya ng pulong. Diya sa iyang hamili nga dugo, kita niya giluwas. So luwason kita niya bisag unsa pa na nga katalagman. Amen. Moabot sa atong palibot. Ug matod pa niya, gihimo niya ang gabi ug ang adlaw. Ug siya ang nagmando sa tibuok kalibutan. Siya mao ang Dios nga labing gamhanan. Amen. Asa nimo itandi ang Dios nga imong gialagaran be? Akong Dios nga gialagaran di gyud ikatandi, walay sama kaniya, walay ikakumpara. Busa sa tanan niyang bugabuhaton sa akong kinabuhi, dalaygon gayud siya. Yes. Mo na gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga ato gayud siyang tagaan og panahon, tagaan nato siya og luna. Ato gid siyang respetuon, daygon gayud nato siya kay halangdon siya nga Dios. Amen. So mag-ampo na kita. Yes, Lord Jesus. Amen. Akong ihatag ang tanang dungog himaya kadaugan pasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Ay siya may nagluwas kanamo ni adtong kalayo. So diri mag-ampo ta, amahan namo nga naa ka sa langit sabat sa atong pag-ampo. Amahan Himuha kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Kay diya sa imong pagsabat dini mahimo kang anak sa Dios. Amen. Sa imong pagtuo. Yes, Lord. Ama namo nga naa ka sa langit. Amahan mo nga kasalanan. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Sa bugtong anak na among Ginoong Hesus. Aniya midula ko kanimo, O Dios. Midula ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako. sa tanang kong mga sala. Tanan ko mga sa Na nahimo bato kanimo nahimo bato kanimo. sa pulong, Sa pulong, sa buhat, sa buhat, ug sa una-una. sa una. Ugasi ako, Ginoong Hesus, Kasi ako Ginoong Hesus. sa imong hamili nga dugo, Sa imong sa hamili. tanang kong pagkadautan. Tanan ko pagkadautan.
Sukad ako nahimugso Sukad ako sa samakan sa akong inahan. Kan siya kung Hangtod nining panahon na. antod din. Ug karon Ginoong Hesus, Ug karon, Ginoong mila ako kanimo Mila ako nga kanimo, akong Ginoo. Akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuo sa kinasingkasing gayod kinasingkasing nga ikaw may gibanhaw sa Ikaw Dios may ibanhaw. gikan sa mga patay. Kan siya mga Karon dayon Ginoong Hesus, dayon Ginoong Hesus. giablihan kong akong kasing-kasing Kung ako kasing ug sumulod ka kanako. sumulod ka. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Hari. Ikaw na Ikaw na. ang magiya, ang magiya. magtultol, Magtultol. magtabang kanako Tabang ka na. sa pag-alagad kanimo Alagad ka sa na. tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, hunahuna ug kusog. Puso. Sa pagsimba kanimo Magsimba ka na. sa espiritu Sa Espiritu. ug sa kamatuoran. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus. sa kapasayloan sa akong mga sala. Ako mga sala. Ug salamat Ug sa salamat imong mga pulong sa imong mga nga akong nadungog Nga akong nining orasa. Ginoong oras. Isulat o Diyos Isulat, ang O akong Diyos, ngalan ang akong sa basahon Sa basa. sa kinabuhi. Sa kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo, Ngalan ni Kristo. kini akong gipangayo ug gipasalamatan. Salamat. Amen. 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 O kay miila ka naman, midawat ka naman kang Isus nga imong ginuog manluluwas, ang Biblia nagaingon. Alang ni adtong tanan nga midawat og mila kaniya gihimo na niya nga nahimo na niyang mga anak sa Dios. Amen. Ato pa manigingon niya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ug diya sa nangingapin niyang grasya gitagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Yes, Lord. Yes. Busa niya ng mga panalangin na kinanglan imo nang i-claim adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Dili kay mo ra sag sihuan tamad nga nagpaabot ra sa hinog nga mangga hangtod na nahulog ang mangga giulod na wa niya nakaon. So kinanglan atong buhaton manigingon kung nagtuo kita trabahoan sa nato. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga magapadayon sa pagpatubo kanimo sa paglaom diya sa gawom sa espiritu sa Dios nga karon mo aktibong imo nang yatagan siya katungod sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Sa among mga pag-ampo alang kanatong tanan magpadayunon kita sa pag-uswag pagkamabungahon pinaagi sa gawom sa iyang espiritu nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Sa tanan nga nagapadayon sa pagpamati ang Dios padayon usab sa paghimo og dagkong mga butang sa inyong kinabuhi. Amen. Sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Yes, Lord. So hangtod sa sunod, dalaygon ng Diyos walay katapusan. We love you all and God bless us all. Shalom. Shalom. Praise the Lord. Thank you, Shalom. Jesus.